hapon ng Kristo, may hapon yung tanan. Hapon. Manindot ikaw, katong awito ng awit. Magkatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan magiguban. Kung magiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ug sa atong panginahanglan, ang Ginoo ang atong dangpan. Kay siya raman ang tuguran sa tanang mga kaayuhan. Kung magkatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan magiguban. Kung magiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong igsoon si Narda, pahulay na sa kalinaw diha ni Kristo, dawaton unta siya sa Ginoo didto sa lamisa sa mga anak sa Dios sa langit. Uban sa atong pagtuo o paglaom, mag-ampo kita alang kaniya. Mag-ampo kita, usab kita alang sa atong kaugalingon. Kita nga karon nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon. May usa sa pagsugat kang Kristo sa dihang siya nga ang atong kinabuhi mopadayag sa iyang himaya. Diha sa balaang kasulatan atong mabasa Mateo 25:34. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umarika mo nga gipanananginan sa akong amahan o dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan.